Sa Lapu-Lapu City, 33 anyos nga tricycle driver nadangat sa tambalanan human gidunggab sa kauban ni ining tricycle driver. Ani ang report. Padayon karong nagpaalim sa tambalanan. Ang 33 anyos nga tricycle driver human mahiagum og sa dinunggaban sa ubos nga bahin sa iyang buko-buko. Nahitabo ang insidente pasado alas 8 sa gabi niadtong Lunes, samtang ang biktima og ang suspetsado nga usa-usab ka tricycle driver nagkaabot sa parking area sa mga tricycle nga may rotang basak gunob haduol sa merkado publiko sa barangay Poblasyon. Ang biktima gikatahong giawhag sa suspetsado nga pasibugon kay moabanti siya. Ang nanunggab, magikrangan kalit yung motor. Niambag dayon, naigo ang saya kanang tire sa motor sa katong gidunggaban. Gingon niya na, sorry kay kawan ako mo kuwan. Wan ako nato yua. Nangayo siya kwa sa ilo, gisumbag bandiri dayon. O dire. Gikulatan nila, mao na to, wa mo kay bawa sa siya nakakuha og kutsilyo. Ang katong duha ka magsuon, ni dagan, ni tuyok sa tricycle. Yung katong nagdunggab, suspect, ni gukod pa. Mo to, nakita na ko, indagan ko. Gidagan ako siya, akong gisignito ang nagdagot silyo. Akong gisignito, akong action og baklid. Nasikop ra usab dayon ang 36 anyos nga suspetsado ug nakuha sa posisyon ni ini ang jungle knife nga gigamit sa pagpanunggab. Na-timing na sagyod nga ang tuang officer of the day nag-direct nga conduct og CIMEX shooting or stabbing incident sa merkado. It so happen lang sa gyud nga didtong lugar pila lang ka meters senaryo nga ilang gibuhat nagi-aktual nga nag-stabbing. Kagahapon, napasakaan na og kasong frustrated homicide ang suspetsado. Apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag kabahin sa insidente. Matod sa presidente sa Basguntoda kon basak gunob Tricycle Operators and Drivers Association nga parehong sakop sa Basguntoda ang biktima ug ang suspetsado. Apan wa siya masayod nga may karaan ba dieng panagbingkil ang duha. Wako kabalo nga past 2019 nada sila mga panagbangi gamay ba. Muto ni nato siguro di ko kabalo na-trigger ang iyang utok sa tatong tabo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.